Brothers and sisters in Christ, together with our personal intentions, we offer this Holy Mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father Francis, for the intentions of our Bishop Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff. For good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Annalisa and family, Gilbert Barron and family, Christopherson and Katrina Yu and family, Norvin Velasquez, Victoria Flores, Angela de Luna Mallorca, Teresa Go. For healing, safety, and protection of the whole world. Petitions for the good health, guidance, enlightenment, for passing the 8-1 class regents exam, successful job interview, reconciliation, peace, financial stability, conversion, success in business, success in school, successful job application, successful operation, fast recovery, safe travel, protection and healing of family tree offered by Joy and Dia, Rense Palanca Avalon, Baby Rojas, Rachel Adlawan, Anne, Angel, and Andre Gagara and family, Ellen, Ron, Patrick Kael, Stephen Nabineta and family, Norvin Velasquez, Faith Carol, Maricar Anusa, Christina Tutor and family, Heidi Garin, Virgie Merto and family, Salvino and Olorvida family, Danao and Tabog family, Christina Tutor and family, Aurora Stokoning and family, Mayola family, Marie Montes Claros, Marilo Biloy and family, Beverly Devota and family, Hipos family, Raimundo Anan, Marie Obrador and family, Jelly Ann Crisologo, Antonio Gerard Aucio Jr., Jesse Arceo, Bernadette Centinalis, Faith Carol, Lawan family, Mary Jovi Castillo, Chris Miharito, Dina Oy, Ronron Kaang family, Mabulay family, Olga Villarin, Alexander Soledad and family, Lisa Manikani, Ann Talio, Kikong family, Rosario Inusian, Roldan Ferrarin, Aurora Stokoning, Claudette and Wo Wong, Vic Washington Cañete, Nilo Hortizano, Aline, Cynthia, Benita Guzman, Mever Reston, Auditor family, Fernandez and Rosales family, Maria Teresa Fernandez, Cheryl Ronquillo Atilio, Nanette Bordadora, Gloria Banki, Jamie D. and family, Imelda Perna, Victoria Sabisala, Avelina Alfici and family, Cecilia Amaparado and family, Claudette Aton, Mary Jane Estorgio, Marites Alvaran, Juliet Veloso, Camry Marie Serna, Carl Leeson, Jason Divina Gracia. Thanksgiving for all the graces received in honor of Señor Santo Niño, Saint Joseph, Holy Trinity, our Mother Perpetual Help, Our Lady of Manawag, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Simala, Our Lady of Mount Carmel, Divine Mercy, Saint Joseph, Maria Escriba, Mary Help of Christian, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Remedy, Holy Trinity, Holy Spirit, Sacred Heart of Jesus, Saint Expeditos, Saint Raphael, Saint Gabriel, Saint Vicente Ferrer, Saint Roque, Saint Cedeos, Saint Therese of the Child Jesus, Saint Benedict, Jesus Nazareno, San Antonio de Padua, San Vitales, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita of Cassia, Our Lady of Aparecida, Our Lady of Fatima, Our Lady of the Rule, Our Lady of All Nations, Saint Catherine of Siena, Santa Filomena, Saint Martin de Porres, San Roque, San Guillermo de Aquitania, San Juan Bautista, San Miguel Arcangel, all saints and angels. For answered prayers and granted petitions of Stephen Abineta and family,
Norvin Velasquez, Nilo Hortizano. For the gift of life of Ryle Montes Claros, Rodel Biloy. For the death anniversary of Sylvia Biloy, Federico Ledesma Jr. For the eternal repose of the following souls, souls of Robustiano, Urbano, Loisita, Danilo, Manuel Felix, Josefina, Wilfredo, souls of Jacinta, Petrona, Vicenta, Shirley, Jubilee, Lord Mark, Elmar, Chris, Rebecca, Emmanuel, Evelyn, Michael Jason, Elias, Emeterio Safra, Lord Socorro, Florentina, Maximo Domingo, Ignacia, Anthony, Joy Cabristin Sr., Antonio Jr., Felipe Alejandra Cortez, souls of Apolonia, Pedro Corazon, Andres Sr., Andres Jr., Alfonso Sr., Alfonso Jr., Fortunato, Mercedes, Nicolas, Visitacion, Mauricia, Anastasia, Romeo, Veronica, souls of Flora, Victor, Fe, Paz, Jose, Clemencia, Huge, Valeriana, Romulo, Romolito, Felipa, Emeterio, Virgie, Elmar, Juan. Souls of Frederick Ong, Condrado de Sabilia, Gregorio, Faustino, Yu, Claudia, Laurencio, Crispino, Josefina, Flora, Aurelia, Jose Vicente, Segundina, Erenia, Wilma, Maria de Sabilia. Souls of Elias, Eugenia, Manolito, Visitacion, Petrona, Vicenta, Rebecca, Emmanuel, Michael, Jason, Wilfredo. Souls of Maximo, Domingo, Ignacia, Antonio Sr., Antonio Jr., Felipe, Urbano, Loisita, Danilo, Manuel, Felix, Evelyn, Natalio, Victoria, Josefina, Jacinto, Marifi, Andito, Lucila, Cipriano, Marcosito, Fe, Igmedio, Narcisa, Elias, Jocelyn, Terso, Macario, Celia, Constancio. Souls of Eutropio, Raymond Yori, Alejandro, Angela, Quintin, Priscilla, Sister Elsie, SNSP, Sor Guadalupe, Father Cornelio is VD. Souls of Flichi, Brinda, Melanie, Marilyn, JP, Diosdado Jr., Alfredo, Serapion, Mierna, Orlando, Nisitas, Antonio, Marcosa, Braulio, Anatolia, Rauliano, Hinara, Francisco, Nicolasa. Souls of Victoriano, Adriano Sr., Adriano Jr., Imelda Felicissima, Arturo, Epifania, Magdalena, Felix, Esther, Saturnino, Eulogio, Maria, Agustin, Remedios, Moses. Souls of Emilio, Enrique Jr., Tecla, Lely, Teresa, Gina, Gloria, Benjamin, Chita. Souls of Norma, Alejandro, Adriano, Ana, Raul, Remedios, Agustin, Jonisto, Gemma, Benigno, Severa, Wendell, Arnolfo, Apilino Sr., Lele, Fe, Apilino Jr., Nida, Ami, Manuel, Valentin, Baby. Souls of Victoriano, Adriano Sr., Adriano Jr., Pelvert, Felipe, Eutikio, Eulalia, Selvia, Dimitria, Agatuna, Asuncion, Paulino Sr., Nelson, Edith, Simina, Florencio, Winnie, Willia, Melissa, Francisca, Jenalyn, Mauricia, Federico Sr., Federico Jr., Narcito Sr., Bricio, Marciana, Avelino, Adelina, Margarito, Candelario, Primativa, Pablo, Aurora, Pedro Jr., Barista, Amalia, Esteban, Conchita, Angela, Clarita, Leon, Agripino Sr., Agripino Jr., James, Rolando, Genaro, Ronaldo, Winston, Rey Milando, Potenciano, Loisa, Paulita, Santos, Alfonso Sr., Emerlinda, Vicente, Enrico, Dante Jr., Filomena, Teofilo Sr., Benedicta, Stephen, Mario, Jenalyn, Nicanor Sr., Cayon
Yuying Cuades, Juanita, Enrica, Maco, Celso, Maria Merlinda, Teófilo, Aurelia, Concepción, Antonio, Natividad, Simplicio, Conchita, Melinda, María Teresa, Desideria, Petronio, Florencia, Afra, Virgilia, Ilalia, Emidia, Francisca, Regino, Crisanto, Edalberto, Honorato, Gliceria, Tomás, Eleuterio, Lading, Lidia, Bebiet, Maria, Janjan, Earl Anthony, Solso Perfecta, Cesaria, Teodoro, Felix, Luciana, Fortunato, Rosario, José, Renden, Paterno, Merle, Ronilio, José, Maarten, Alexandra, Felisa, Milagros, Escolástica, Jeremías, Teodoro, Amado, Valeriano, Salvador, Cotoco, Hermigildo, Bernabe, Agustin, Pampilo, Diosdado, Marjorie, Grace, Gaudincio, Elizabeth, Narcisa, Rafael, Lilia, Jose, Catalina, Hinaro Sr., Araceli, Lilia, Gregorio, Nemisia, Mardonio, Gavina, Marisa, Sosan, Esterlina, Erma, Bruce, Leslie, Nazario, Primitivo, Isaías, Atelina, Sofronia, Anaclito, Blaria, Máxima, Pantaleón, Alejandra, Pedro, Paz, Cristoto, Loisa, Soledad, Ramón, Filomena, Emiliano, Julia, Matilde, Danilo, Gerardo, Severino, Florencia, George, Antonio, Emiliano, Julieta, Trinidad, Emilita, Paulino, Constancia, Gloria, Rufino, James, Victoriano, José Faustino, Adriana, Soveriano, Fermina, Christopher, Caridad, Vicenta, Fernando Sr., Florido, Estrelita, Norma, Ann, Carmen, Margie, Helen, William, Angela, Claudio, Mercedes, Luis, Teodoro, Flaviano, Ajelin, Paterno, Miguel, Teófilo, Roy John, Noel, Miguel, Remedios, Oldarico Sr., Rebecca, Emerdo, Rizalito, Ferdinand, Erwin, Tio Tequiam, Deyexi, Ana, James, Eva, Francisco, Rolando, Roberto, Honrada, Petronio, Benedicto, Adelaida, Andrea, Herwin, Tiborcio, Narciso, Silverio, María, Santiago, Gliceria, Aquilio Sr., Fausto Sr., Vicentina, Judith, Trinidad, Catalino, Richard, Cynthia, Virginia, Charles, Anacleto, Jean, Juanito, Romolito, Baltasar, Florentina, Hipólito, Rañaquil, Sotera, Vicky, Victor, Atanasio, Aricia, Miguel, Juanito, Paz, María, Dexter, Jovita, Elvera, Judith, Gina, Cecilia, Puño, Arsenio, Mónica, Bertín, Luciano, Felisa, Pablo, Alejandro, Isidro, Emiliano, Cayetana, Diosdada, Teodoro, Joseph, Edna, Lani, Nene, Nilo, Salvador, Rodolfo, Yolito, Tarsicia, Emerenciana, Leonoro, Wendell, Proceso, Bernardino, Claudio Sr., Rosita, Claudio Jr., Kenneth, Gerardo, Roberto, Susana, Alfonsa, Maalita, Carmelito, Vicente, Edelberto, Dominador, Conrado, Wilson, Gloria, Joey, Juji, Juscora, Zorin, María, Fe, Edith, Caridad, Salsa Bandres, María, Suelo, Hervasia, Pascual, José Asunción, Feliciano, Amadío, Conrado, Kenneth, Boy, Ben, Tarsela, Josephine, Brigida. Unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, and for all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Thank you. Palihog manindog alang sa anghelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria, og nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, siyampo mo kaming mga makasasala, karon o sa takna sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo.
Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa takna sa among kamatayon. Amen. Og ang pulong nahimong tao, og mupuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababay nga tanan og bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon og sa takna sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, santang inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo na nga muyo kami Ginoo, ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalang ngadto sa may mayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Pasalamatan ko. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoo Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Malausap kanimo. Ang igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog ni ining Santa Eucharistia. Tungod kay kita nakasala man batok kaniya o batok sa itong isikataw. Ang ayon ta sa Ginoo ihang kaluoy pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanan nga mga angheles, mga santos, ug kaninyo mga igsuon,
aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan o mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo, o patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasayloa ang among mga sala, ug iuli kami nganha sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Ini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Sa ika-5 ka bulan, sa ika-4 ka tuig nga si Sedekias maoy hari, si Ananias, anak ni Azor, usa ka propeta nga taga Gabaon, misulti kanako didto sa templo. Gisultihan niya ako at ubangan sa mga pari og sa katawhan nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel, nagingon. Gikuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia. Sulod sa 2 ka tuig, dad-on ko balik nganhi ang tanang mahal nga kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo o gidala ngadto sa Babilonia. Dadon ko usab pagbalik si Joaquin, hari sa Huda, anak ni Joaquim. Lakip ang tanang binihag gikan sa Huda. Oo, kuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Unya miingon ako kang propeta Ananias at ubangan sa mga pari ug sa katawhan didto sa templo. Mao kanay akong gilauman. Naglaom ako nga buhaton kini sa Ginoo ug tumanon niya ang tanan mong gipamulong. Ug dad-on gayud niya balik nganhi gikan sa Babilonia ang tanang mahal nga kabtangan sa templo ug ang tanang tao nga iyang gipamihag. Apan pamati kamo sa isulti ko karon kaninyo ug sa katawhan. Ang mga propeta sa karaang panahon sa wala pa kamo ug ako nanagna nga may gubat, gutom o kamatay nga mahitabo sa daghang mga nasod o sa gamhanang mga gingharian. Apan ang propeta nga managna bahin sa kalinaw
mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kon matinuod ang iyang gipanagna. Unya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog ug iya kining gibali-bali. Ug miingon si Ananias atubangan sa tanang tao. Ang Ginoo miingon nga sa ingon ni ining paagiha bali-balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod. Iya gayud kining himuon sulod sa duha ka tuig. Onya mibiya ako. Wala madugay giingnan ako sa Ginoo. Adtua si Ananias og ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo mo pagbali-bali ang yugo nga kahoy. Apan ilisan kini niya og yugo nga putaw. Ang Ginoong labing gamhanan, ang Dios sa Israel, nag-ingon nga iyang sangunan og yugong putaw kining tanang nasod og sila mag-alagad kang Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Nag-ingon pa gani ang Ginoo nga bisan ang ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Unya miingon ako kang Ananias. Pamati Ananias, wala ka suguan sa Ginoo o gipatuo mo bakak kining katawhan. Busa nag-ingon ang Ginoo nga ipapatay kaniya. Og sa dili pa matapos kining tuiga, mamatay ka. Kay gitudluan mo man ang katawhan sa pagsukol sa Ginoo. Namatay gayod si Propeta Ananias sa ikapito ka bulan sa maong tuig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tuloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tuloy ako sa iyong mga balaod, O Ginoo. Iiway ka na ko ang dalan sa kabakakan, o gasahi ako sa imong balaod. Ayaw pakuha ang pulong sa kamuturan, gikan sa akong bahabang. Kay diya sa imong mga gimbutan, anang akong kalauman. Tuloy ako sa iyong mga balaod, O Ginoo. Pariakan ako sila nga madlukon kanimo, ug pailha sila sa imong kasuguan. Imo ang hingpit ang akong kasing-kasing, diya sa imong kasuguan. Aron dili ako kaulawan, Tuloy ako sa iyong mga balaod, ang mga makasasalan nagaulat aron paglaglakan ako. Apan anumbaling ako
sa imong kasuguan, sa imong mga gimbutan, wala akong mutipan. Kay imo man ako nagitudluan, tuloy ako sa imong mga balaod, o Ginoo. Malindog paliw. Ang Ginoo katago kaluwasan, dalaygon siya labaw sa talan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mula usab kanina. Tinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siyag dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita, busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha ni ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipo sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Dunay buot itudlo ng atong Ginoo sa iyahang gibuhat. Nadungog nato nga namatian siya paryente, no? Namatay si Juan nga magbubunyag. Nasayod tang unsay bation sa tao. Ginoo man siya pero nagpabilin gyud ang iya pong tawhanon nga pagbati, tao man sab siya. So ang gibuhat niya nga misakay sagsakayan ug miadto sa nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. So dunay tinguha nga mahupay siya sa iyang gibugat nga pagbati, no? Gidala. So ang nahitabo nga nakabalita ang mga tao kung asa siya, nagpadayon sa pagnunot, no? Gibiyaan ko nila ilang lungsod. Huna-huna ang unsa gyud ka unsa na gyud ka di man gutom, no, pero kanabang mao na lang gyud paglaom ba nga nagoy pagkaon do na gyud madawat, do na gyud mahitabo ba, no, kung adto gyud sila ni Jesus, magpaduol gyud sila, migukod sila. Ug si Jesus
nimbiya po sila, no? Milakaw sila. O si Jesus mikawa sa sakayan, o sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, uban na niya itong iyang gibati nga kagulanan, no? Kabugat sa iyang pagbati. Mibati gyapon sa dako kaayo nga kaluoy kanila, no? Tanawa ang total detachment of himself nga bisan sa iyang kaugalingon nga pagbangutan, kaguol, nakita niya ang panginahanglan, nakita niya ang kagutom sa mga tao, mas milabaw pa sa iyang gibati, no? Nga kasakit. Mahimo ugod unta to nga oportunidad nga entitled siya sa nahitabo. Mahimo niyang rason nga unya na lang siguro isuspend ko ning akong kaluoy ninyo, unya na lang sa ako mo rason ang pari nga unya na lang ti kahilugan kay anointing kay kapoy kay kurong adlaw, sus tibok adlaw ko nga nagbudlay unya tungang gabi pagyud apason sa kumbinto kay dunay nag-code 9, no? Dunay himatyon sa emergency. Makaingon ba? Usahay makaingon yung pari po kapoy pwede ugma na. Pero tanawa nindot kaayo nga pagtulunan ba, no, sa Ginoo nga labaw gyud di ay ang iyang pagtagad sa atong panginahanglan, labaw pa gani isang kaugalingon ngano man ni tugbang tanaw na to ni ang contrast ani ang nahitabo sa mga tinun-an, no, sa mga disipulo nga sa dihang nakamatngon sila nga sa kadaghan o niya gabi na anticipate dayon nila ang unsay para sa ilang kaugalingon, no? Unsay mangyoy nakita nila nga ila mang giingnan nga papaulian ng mga tao kay adto sila mangitag pagkaon dito sa balangay, dito sa ilaha. Gabi na gud to. Ngano man kaha mga igsuon, again, may balik sila sa ilang kaugalingon. No, may balik sa ilang basic needs nga mopahuway sabta uy. Do na putay atua ug basin unya og maka shell out pakano na to ning 5,000 ka mga tao. What may happen to us? No, nakita nila ba unsa kay mahitabo nato kung atong kahang ato ni pakano ng tanan wa bagya tay 5 ra ka pan, 2 ra ka isda. With the limitation, the human limitations, no? Nakita nila nga ang ilang gyapong kaugalingon basically ang sentro niini. Unsay mawa nako, unsay mahitabo nako, unsay di ba, no? Ako again. Lagi na mo contrast na sa kang Kristo nga he could have also said unsa na lang gyud akong gibati. Unsa na lang gyud ning akong gibati nga naa gihapon mo nagsunod-sunod gihapon mo. He could do the same. Pero tanawa, nindot kaayo ang gitudlo niya, setting himself as an example. Not only to the disciples, but also to us. Daghan kitag mga rason, daghan kitag himuon mo gawas, basta lang yun nga, siguroon lang yun ang kaugalingon. But this is our way of, learning now, tonight, learning what Jesus is teaching us. What he did to himself, he denied himself just for the sake of others, no? Hinahinay na dainin niya nga gibansay-bansay until he was crucified on the cross. Manindog, mga igsuon, sama sa panon sa katawhan, nagatigom kita nga gutom alang sa pulong sa Dios. Masaligon kitang modangop sa atong langitnong amahan. Magkat-on kita sa panag-iingnan ni Jesus. O Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. O Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mosaksi sa Dios nung gugma, pinaagi sa pulong o sa buhat,
ug mopakitag pagtagad alang sa mga gigutom o sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga amo mapag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug ang tanan nga naghupot sa labing gamhanang mga posisyon mutabang sa pag-apod-apod sa mga kinahanguan sa kalibutan sa tukmang paagi aron walay nasod nga mamiligro sa kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga amo mapag-ampo. Nga isip katilingban, magmainampuon kita og andam kitang muhatag sa atong panahon og mga katakos aron matabangan ang uban nga nangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga amo mapag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-anto sa balatian makasinati sa tunhayng gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga amo mapag-ampo. Mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ama, ginudungga amo mapag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihalina sa kahangturan makatagamtam sa walay katapusang bangkite didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginudungga amo mapag-ampo. Langit nung Amahan, hinumdumi kami nga nanginahanglan sa imong kaluoy, puna ang among mga kasing-kasing sa imong gugma, ug hupnga ang among hunahuna sa imong pagtulunan o kinaadman, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Bendito sea, Señor. Nesta paz, trabajo de hoy. Que recibimos de tu generosidad y ahora presentamos será para nosotros pan de vida. Bendito sea por siempre, Señor. El agua unida al vino sea signo de nuestra participación. Bendito sea, Señor Dios del universo, por este vino, fruto de la vid, trabajo del hombre que recibimos de tu generosidad y ahora presentamos. Él será para nosotros bebida de salvación. Bendito sea por siempre, Señor. Acepta, Señor, ese corazón con tu espíritu. Pagampo mga igsuon, aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaay sa imaya sa ngalan. Alang sa atong kapuslanan, kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santos sa kining mga gasa, o gitugot nga mo mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka na mga gasa nga tunay alang kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Gibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ugma
matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghela sa langit nagasangyaw kami sa pagdaig sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong imahayag. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Ay unang nagaani sa ngalan sa Hosana, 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 sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, ni Midifil ug ni Ruben, among mga obispo sa tanang mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, ang iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Hiusahon nato itong mga pag-ampo sa pag-ampo nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mong imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta mayngon langit. Ang kalanong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay ibabalang Gingarian ang kahumagang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ang sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita tan timaan sa tong pag-inigsuunay ang panagdait. Kalinaw. Sa Kristo pagkalawat sa mga lawas ng mga dili unta makapahamtang sa hukom og silot pato kanang dapat tungod sa imong gugma og kaluoy manalipod na magtambal unta sa mong kalag og lawas. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang wa maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
kasing-kasing Ginoo. Wa magmapay itasun ug ang akong mga mata. Wa magmagdagarbun mga butang di ko makaabot. Wa ako pangitaan. Ang ako kasing-kasing Ginoo na magmapahitason ug ang akong mga mata na magmapagarbon mga butang di ko makaabot. Wa ako pangitaan. Hinuak ipangilun ako, malinawon ang akong kalay. Imong masuso diha sa bukton sa iyang inahan. Siya lamang o Israel ang imong sandigan, karong sa tanang katuigan. Amen, amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andamang kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong gabi. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of